para bukas ng umaga. So karon guys, ang tao datag suga guys, mga suga og switch og one karang outlet.
guys, ato ni plug switch.
tao na sa lisod kayo. Lisod kayo kuan. Balik kay switch. So ano? Atong dikit kay masigar oh. Oh. Ayan na. Diba guys? Tipan na to. Hindi na tarungon kay pagpawon. Alright. Okay, sige. Batik yung swita eh. Batik. Dagko kong mayro. Ang butangan sa switch. Pag mayro. Pag maano ni pawang tapos plangka ni. Wala ni. Pero testingan din na ito mga kapobre. Mga kapobre guys. Kuan mo ganyan ka. So ayun na lang kay kaso. Masih kurintihan to. Kanina outlet. Outlet nila pros expose. Lubul-lubul man ang tani siya. Pwede may lubong. Tabakan na lang ngayon. Ito ito pikas kwarto ng autogram.
Ay, sus, ay. Ito, katiguan ka. Testingan. Ayan na. Sa pikas. Sa pikas na sa guys. Sad. So ang ito ko ang luyo ra. Ito ang ato ang luyo. Ang switch na rin ako yung may pultahan. Manisuga.
Asa mo to? So higda na to guys kay kuha na alas 10 na kapin. So higda to diyo. So mauli siguro ta mga ugma sa hapon. So ato isip daan ang ato ang trabahoon kay human kisame ang pagtao dito sa switch dayon himutog lababo pikas ug pikas dayon linyas tubig ug linya sa drain sa kuan lababo dayon sira sa portahan dayon mag-grind ta ning railings nga akong welding diri o pa na ako mag-grind na railings gawas sa mga na uman may lag makaya na to ugma ang tanang kuan kami na kumurag di siguro kay abtan pa ni sunod adlaw so mo higda sa ta guys kay kapoy ta so yo, what's up guys? Ngayong banta guys, good morning. So time check na to kay alas 5:50. So hindi ka tagkuan kape kay para mainitan na pagkiyan.
guys oh. Mga itong human ron. So, kuanan pa ni siya. Simintuhan ni siya kilid yun. Mga hagang rig-rig bro. Sumasa sa pikas. Sana itong building kaya oh. Ako dito isa. So, ang bato na ito ani ron mag linya ta sa tubig. Libog ko maglinya sa tubig o maglinya ta sa tubig. So na guys, atong nagsugdag linya kuan drainage. So, shout out sa tanang mga papa ya, mga katong mga papa. Pangita na mo haron mahimo mga papa. So ito, Father's Day meron. So ako ko ani sige ra trabaho ani kay pamugas ni ato ah. So muna atong obra ron. So piping us lang. Hey guys, maniadto na guys kay sakit ako ng hawak. Atong human guys na area guys so usan lang nadayo nagkuanta natay buildingon niya nag-grind ta ning railing. Basta gutom eh. Uli-uli sa mga uli siguro karong hapon kay trabahan sa kumpanya. Habog so guys. So atong himuon ron at mag-welding ta dito sa kuan. Atos gawas katong kuan. Dayon yung taog. Jam sa sira. Dayon og sira. Ang bintana kay Julisin. Sa mag-welding so guys niya. Sige pa ko mag-welding. Manabako sa ako kay ko makaon. Diba? Mao niya atong gi sunda guys. Butangan sana siya kisame niya sa gawas. So magpuntahan pa. Portahan. Ya kalau gini yang papa itu kita buat ini bang, ini kan ani. Portahan guys, jadi guys. Magsimutag dyan. Hey guys, maayong hapon guys. Baliktan, simbol na tagsira. Ano sira? Simbol. So, ang kuha nga ni doon. Walang doorknob. So, ang tagi nagpalit pag doorknob niya. Domingo karon may kuha. So, mauli na sa ko kayo. Kapoy. Ugman sa gabi magkita-kita.